Okay, mayang hapon kanatong tanan mga kaigalaan, mga kaigsunan. O asa dapat maabot kini nga video o sa bisan asa nga dapat sa atong kalibutan. Mayong hapon kanatong tanan dinhi sa Pilipinas o diha sa laing nasod, mayong gabi o mayong kadlawon o sa diha sa inyong mga lugar karon unsa ang inyong mga sitwasyon sa panahon diha. Nagapasalamat mi mga kaigalaan, mga ka-viewers sa inyong pag-tanaw nini nga video. Alang sa inyong kasayuran, kini mo ang una namo nga video sa maong ministry namo ni Brother Mark. Ako di ay ipailayla akong kauban Brother Mark Tagwalan, no? Ang lahang pinayanan dito sa Malita, Davao Occidental. Malita, Davao Occidental. Ako di ay si Jeffrey Tolentino. So, naan mi karon dire sa ato iglesia sa Pinawayan SDA Church, no? Alang sa tanan nga mga kaigsunan nga nagalantaw niini nga video, nagalaom kami nga mosuporta mo niini pinaagi sa inyo ang pag share sa mga video aron daghan pa unya ang mahibalo niini nga tingali kitang tanan dili man makahimo sa paghimo niini ang ato lamang buhaton aron kita makasalmot sa pagbuhat sa buhaton sa Ginoo. Pinaagi sa inyo ang pagampo nga magpadayon ni ang ato ang pag-broadcast dinhi sa ato iglesia, pinaagi sa ato ang mga platform sa Facebook, no? O sa pa nato nga resources nga ato nga available nga makita nato nga video mga kaigsunan ng kaigulaan. Nagihangyo na mo kamo nga ato i-share ni sa ato nga mga loved ones, no? Sa ato nga mga kahigalaan karon niya kita sa makahimo sa pagministry ngadto kanila. Pasensya na kayo mga kahigalaan tungod kay ang among mga gamit dili pa kay sa high-tech, no? Sunod, tingali kung ang panalangin si Ginoo sa kanunay kini nga picture muna amo ang pangandoy ni Brother Mark. Amen. Nga kakabot mi ani na picture, no, nga gadget para nindot ang ato ang quality sa atong tingog unya. Amen. Dili pod siya masagulan og lahi nga mga tingog sa gawas para kay tungod kay nanay siya nindot kayo nga mga sistema sa maong gadget, no. So alang sa inyong pagsuporta, gikan ko na sa inyong pag-share sa inyong mga kaigsunan, ang mga higalaan, mga kaparentihan, o sa niya na kita nakahimo sa pagmensahe. Okay? Mula na mga kaigsunan ang atong pag-opening sa atong pag-sugod sa ato ang pagtuon karon, no? Onya ang ato di ay coverage ani duha ka account ni coverage. Ang isa ani almost home nga account mo Brother Mark usay mo Tagwalan D Mark. Tagwalan D Mark ang usa nga nag-covered ani. So ang isa almost home, no? Anong almost home man tungod kay dool na gid ka nga mupuyo nga nalangit lang nga tong pulayanan, no Brother Mark? Amen. Okay. So before mi magsugod mga kagalaan, atong gihangyo ang balaang espiritu alang sa pag tugyan nining kahigayunan nga makahimo ta sa pag tuon siyang pulong pinagi sa balaang kasulatan. Amen. Mag-ampo ta Brother Mark. Gihangyo ang tanan kamo nga nagapaminaw dinha nga magapiyong sa atong mga mata, mga buta. Amahan takna sa kahaponon kami nagapasalamat kanimo tungod kay ikaw nagkuban ka namo luyo sa mga pagsulay nga among nabatnan, luyo sa mga kalamidad nga namong na-experience dili pa lang dugay sa mga linog. Apan kami o Dios nagapasalamat ikaw nagapreserbar sa mga kinabuhi. Bantay kami karon sa among broadcast Brother Mark. Amen. Alang sa pagpadayon nini nga daghan niya mahimo nga mahibalo sa imong kamatuoran. Nga din among pagkatunan karon nining presentasyon nga among pagkahimuon. Salamat o Dios nga ikaw ang gatugyan sa panalangin sa mga viewers nga din sila makahibalo usab sa kamatuoran. Og ilahan dawaton o Dios nga kanising-kasing og makig-uban sila kanamo sa paghulat sa imong pagbalik. Salamat o Dios tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay Brother Mark, ang ato ang pagkatunan